and Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Ay, hello! Kumusta ka mo? Ano yan sabi niyong walagad sa kanginan, Trifon Morales, and then may partner ka pa na ko dari si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan karon? Dati pamati mga kasama mga kaigalaan. Mga listeners na to, no? Okay, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Asap kita, ha? Always say a prayer. Mga importante atong pagpanalangin o nastaran sa atong labang magkagahom. Una gid sa mga higala. Sa itong pagkatug, sa itong pagkaon, tanan-tanan. O nangandoy si mi Lord, nga unta, ihatag mo kanamo ang kalinaw yun sa tibuok kalibutan. Thank you kay Lord. Thank you kayo. Kung ihatag mo kini kanamo. Salamat kayo. O labing unas tanan, akini yung grasya nga imong ihatag kanamo sa batang adlaw. Thank you kay Lord. Thank you. Bueno, ang suwat ang pagkaroon ang atong hatagan o pagtagad, no? Pinada kinis usak ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Virgilio. Kini gibahatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Virgilio. Kinakong problema, bahin na sa kong asawa nga ambot o nag-adik-adik baka aning kanahan. Pero aron inyong masabtan niyo akong problema, ingnon ko ani pagsugod ang tanan. Let me love you, Carmelita. Let me kiss and hold you tight. Must I beg for some affection from your direction, night after night? Let me love you, Carmelita. You don't know what I've go through. It's no fun away, I'm thirsting. My heart is bursting with love for you. Did your mother ever tell you that it isn't right to kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to wanna breathe. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will beat my bottom thistle on your ancestral will kiss again. Hello! Ang samantaan ni sila tagsinal ani, wala tayo nuak-nuak. Tukar ko. Usay nuak-nuak ba? Nuak ba kaon? Isang taong ka ay muram kag just now. Unsam tayo ko na sunultian mo eh. Tiguwag na ka eh. Wala kay angay na nuak-nuak eh. Uy, I don't care. Uy, paglungag na ko na dito, be. O patay sudan. Ang samantaan ni, mabusog ka ng imong kanta diha. Daday. Unsa man yung kalaki ha? Ako po'y manarbaho. Ako po'y mangitag atong mga pagkaon, mga paraon sa panadiha. Hasta ng paglungag. Ako pa. Unsa man na tao ni, eh? Unsa man ka din eh? Tao ka? Huwag mo gamit ni. Uy, Virgilio, ayaw kong iparihas ni mo ha, nga mura ka nagkaraang tao ha. I was not born yesterday. Dili tungod kay ikaw mo ay nanginabuhi, di na lang kamutabang sa trabahoon dinis bahay. Uy, kinahanglan mo lihog sad ka, kay di lalim ang trabaho dinis bahay. Unsa may nakadili lalim mo na? Mangutan na ka? Suma, ikumpara imong trabaho og sa akong trabaho dinhi. Ikaw, magunsa man ka dito sa imong opisina, naglingkod ra, sikupot anang ballpen, bugnaw pa kayong palibot. Doon na pagi kay sweldo. Ako, bebe, ako magunsa ko, manglaba ko. Kanalandaan ka sunis ni mong purtimbog ata, mabughat ako. Jacket ni mo, mabughat ako. Nanglimpyo pa ko diris bay, nanakit akong likod, sige kong yuko, kapoy kaayo.
O ang pinakapait anak kay wa ko'y sweldo. Ah? Ha? Hait kag lubot. Day, nagtama ka, day. Sino nagtama? Tamaan nung takas kumo na ko na. Di lalim ni ha, di nilalim. Ilis mata. Hello! Ikaw na, day, no? What you kay bot? Ikaw na kay buot. Ay kung lingaw-lingawa diha ha, paglungag dito. O di ka maglungag, hala sige, wa tay kan anay. Naunsam na yung babayana. Abin ako nakaluto na. Wa di maghikay ning kanahan. Ako pa may nooy palungagon. Ibaw na siya gikan patas trabaho. Kanihar akong gigutom. Ako na lang ganing gikatakanta, kakapoy, yung tungkol kay gutom kayo ko. Pero wala yung bulihok. Pida. Oh, gutomar ba yun ako? Tanaw na tugdi ka ba maglungag amawa ka? Ngiga ni mo no? Muuli ka lang mukaon? Di ka kahibang mutabang sa mga lihokon dinis bay? Oh, come on. Diday, Nay, isa man ang giliilini mo diya. akong gihuwat si Virgilio na prising kung mo gawas ba sa kwarto aron maglungag. Ha? Ako mo gud siya gipalungag. Unsa? O bahala siya. Basta kay di ko maglungag. Kami bitong duha mga pasmo. Ganihara ka diya. Ganina ra, naghuwat ti Virgilio nga mo gawas. Kaya naa diya sa sud si Virgilio. Diha man to sud. Sa diya, nga nagian ko man to. Oh, diin man. Tuwa dito sa tindahan ni Miyot ay, nagkaon mo sa pungko-pungko. Ah, tarong nay, siguro ka nay? Lagi to, alagi dito. Giagda man gani ko kaon ato. Kanahan good. Diin man siya agi. Animalistic industry ani. Kanahan ning dako ay. Wa na lagi diya sa inyong kwarto. Wa good taon. De. Alawa tuod. Animal ka, Virgilio! Virgilio! Tama, Bel. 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 Belio. Unsa pa kayo kakatingog niya? Ha? Gulo. Ang gulo, ramang ka. Ano ka? Kaya patapuso na, be. Puno ko, ba ko. Tangi pa ako tulo diri po sabi. Ikaw ba, Kada Giday? lumpia tao kay po dai. Sige, bahala ka niya. Sige, kaon mo, kaon mo. Bahala mo niya, lakaw sa koy. Gutom ni ko. Uy. Bay, nakain ang puso, bay. Pre. Pila ka buki mo, pre? Kaon mo ka daw. Tangi lang kog to kabuk diri be nya kanasang lumpia tao gi. Gutom ha. Gutom lang. Wa maglungang kanang asawa na ko. Why man kay. Why man? Madari magway-way. Way ayo. Ha? Way ayo. Karadi ay diring parawa ka. Sige kung paabot nimo nga mugawas ka sa kwarto aron maglungag ha. Naniguro kag kaon direk imo. Wa mo ka maglungag dito. Diay na taga maglungag dito, animal ka. Ay, stoy. Puso be, kanang lumpia sad. Pila ka buki. Kanang tanan, ibutang na dire. Suka palihog, butang 50 ka buksili. Pila ke? 50 ka buksili, bungol ka di ka kadungog. Okay. Naraki. Nagtuo kag ikaw ray mukaon. Gihuwat ta kag mogawas dito sa kwarto animala ka, pero wa gyud ka dito. Diin man ka niagi ha sa bitana ba? Ha? Sa bitana ba? Ambot ni Moy. Ay baw ka ha? Ganyan ako gigutom. Mauhot doon ko ning tanan. Bayri yan ni ha. Sa. Sa giingon mo ha. Bayri yan tanan. Ya baga na. Bayri na diyo eh. Hoy! Bahala ka na! Basta di ko mabayad, ali! Kay, usam ni ron, pre. Milakaw naman to, kay. Katuro ba yan, kaon ba? Ito ba yun, kay? Unsa? Okay, ikaw yung kabayaran ni, kay. Binuaga! Pabayri na niya! Yawa, sakit sa man, bayaran ni. Unsa man ni, oy! Pirting na wayag na mo kay ngano ko nung milakaw ko nga pa man din ako kabayari ang among kikaon. Hoy, klarohon ta ni Virgilio. Unsa na magitaan ni? Mag-idja-idja aho-aho tayo ni? Oy, biday. Kung nagluto pa unta ka, naglungag pa ka,
Nangabusog ng tatag maayoron. Wa ka maglungag, wa ka magluto og sudan. Oh, dito ko kas gawas. Unya, di mo bayaran di ay, ha? Di mo bayaran? Bayaran ko to. Pero bayre pa tong imong gikaon. Unsaman mo? Nangabusog mo? Ha? Nga, nag-away pa yun mo. Ang, wa man niya bayarin ay. Ibayran ako oy. Ang imo, ibayran to nimo. Ang bantay ka na ko, ha? Nag-idja-idja lagi na tayo ni. Aho-aho Oy, na oy, tayo oy, ni. Sige. kamo ba? Murag yung magdili magtiayon. Tungod sa kabuang ninyo na apil ko kapas mo. Uy, ano na pas mo makanay? Oh, nagkakaunday ko nga re. Ha? Unsa may makauna mo dire? Napa may linusak ya, nay. Yoy! Nalinusak. Ambot ang inyong kwarta, oy. Ambot lang. Nay, kanang asyan, nay. Ay, si Berhilio, ay, siya man na trabaho. Oh, mao na diya. Ako'y nanarbaho. Gusto pa yun niya na nga ako'y magluto. Kung saan na yung trabaho niya na dire. Ha? Pagsigil na sa tungits ni. Ay, giinitan akong tungits, lagutan ako. War ba ko mangayo ni magpuhunan ganahan ka, ha? Pagtalo ka na yung sinultihan niya. Pangilo mo. Maglagot gani ko, papahawaon ta mo din eh. Tawhan na papahawaan, nay. Panghambog anang iyang siya kuno na itrabaho. Nagpas mo gihapon ta kay pilaray ihatag yang sweldo. Bisag mo na isweldo na. Eh, lamay! Sunod, ako'y kubra na yung sweldo, ha? Sa? Buwa ka na? Kung sa'yo kayo nagtrabaho? Ngano? Wa ko katungod ka asawa man ko nimo? Ida to na mo na tayo. Sige. Gusto kang ireklamo ta ka sa inyong opisina, ha? Nga wala kang magtagal sa imong pamilya? Nga naniguro ka lang imo, sige. Buhaton ko na. Kung sa'yo. Ilom niya. Naniguro sa mong mata. Basta, karong sweldo, ha? Ako'y mo kubra. Pre, mingoy kikag naong anong ka. Bago rin sweldo, yung mingoy ka. Biskwit to, kaon diha, para di mo ang bingoy mo. Ang pre. Tuwa naman sa kong asawa ang tanan ako sweldo. May mo itong yatag tanan. Uy. Siya mao'y nagkubra sa kong sweldo. Dadi sana maayo, pre. Pero aw, okay naman sana. Asawa naman sana ni mo. Siguro lang sa siguro, yung mga asawa, mong siya yung kubra. Di pre, kanahan nyo kayo ng sawaha Ya, masugot sa di ka. Ang balibad ko pre nga, musultim ko nun sa manager. Wa na ko mag-support sa iyang pamilya. Ha? Kuya, taktak ko sa trabaho. Yoy, kuya, sa sawa ni mo da. Nya karon, sa problema ni mo mingoy kay kagnaong. Ha? Wa na ko'y kapliti uli pre. Ah, Nalimot ko pangayog pamiliti. Kang babayhan na Kadit. Ngayon sa gatos, imo na. Salamat pre ha. Ilisan ko lang yan yung sweldo pre. Pero, sura ng imuhang permentiho na imong kalaki, pre. Ihatag na yung sweldo ni mo si Musa, pagbili para imo. Maayo ko nung muda kag. Katuwasawa na ko may tumudag tilok pre. Kung mamagmiso diri sa kong bulsa. Ay, Ha? ibugha pa sa mamiso. O, di ba? Mahayag yun na kung anong kana mo babayhan na mo ako napakangasawa, ako napakas lang Itag layo yun, oy. Unsa mga... Di ba di ko kagwanta ni Boyhana? Ilisan ka man ba? Ay, dagang sidewalk. Pre! Oh, dali na, Berhilio. Kauna dire. Asa naman dahil daday na Bila ka man to. Wala itong nanghit ni mo. Nus ako na may tambo nga mula ko naman ang hinago. Kay mo man sang gisugtan. Banagog ka go disiplinahan na. Disiplinahon bitaw na ako. Sukol man. Nya palupig day ka. Banagog ka. Unya, sugot ka kulatao na ako ni mo anak. Ay, ayaw sad. Mapriso man sa ikaana. Ambutan ninyo na yun. Pero ikaw na yung tingali, makatambag anak niya na eh. Nambagi ko na na eh. Na, musukol mo sa dan ako. Na, na diya. Anak ko na niyo musukol mo kayo. Basta ikaw na'y bahala, anak. Ikaw may bana. Ipakita nga ikay masunod inimbaya. Mao ba? Sige. Karunay. Ipakita mga ngipon sa balaod sa ako mga kamot. Oy, basig mapakan kong apilan na ha. Ay, kablakan ay. Basta di lang ka mag-apil-apil. Ha? Pakitunta ka. Disiplinahon ba? Oy, daday. Sagod na, kadaghan ko ni Mugda. Diin man na. Akong kinumpra. Ha? Di mo kagwartang di kumpra, anak. Ako. Diin lagi kagwarta. Daaw na ko sa bingo na. Nagbinggo ka? Uy! Wow! Milagro!
Lamiyag sudano na. Nangumpra mas daday. Oh, milagro na. Milagro na. Amin ako, pakanon lang yapon itong sardinas. Atuan man yung tanan akong sweldo. Siya naman yung umpra na. Pero dili man kuno na imong kwarta iyang gipamalit pag pangumpra. Kasi, di rin siya kwarta. Ang ako din sweldo. Naman doon yung tanan ay. Daog man na niya bingo no. What? Oo. Nakadaog man kuno siya. Nung nang nangumpra. Taray. Gipuno tong inyong ref. Buot ni mong ipasabot na nga ang akong sweldo. Iyang giduwag bingo. Ambot lagi diin sa kwarta nga giduwa ni bingo. Pita ni babayhana. Asa mo siya na, ha? Tuwa milakaw balik. Asa mo rin to siya? May balik sa bingohan. Kay basig makaabot pa kuno to sa jackpot. Unsa mo taon ni babayhana taon, eh? Nahinalag reklamo diya, oy. Kauna lang diya. Basag din na lang tong asawa mo. Ayaw lagi mo daog perme. Unya peldi ko no. Oh, pusoy! Umot ay ito nag-teacher na doy. Nabuang na sa ning asawa ng kusbingguhan, huwag ang akong ikahadlukan, kaya basig hutong nagduwas binggo ang akong kwarta. Kaya siya na ba yung kubra sa akong sweldo? Pao nga ako sa ipagkonsultihan. Saman. Musta man ka? Nabuang na siya ka ng bingo-bingo ni mo? Uy, Virilio, kung sa may gusto ni mo, magmukmo ko din sa bahay, ha? Huy, matiguan kong dali anak do. Matiguang. Kalili pa rin katiguang. Ana, basik ikaw rin tiguang da, Virgilio. Uy, undang ka na, ha? Undang ka na, ha? Sa udang, karon na noong ko, kadako na kong pilde. Pilde mo. Da, malas, nahurot ang 3 mil. Usa? Usa, Tresme? Nahurot yung magduwa ang akong sweldo? Hello da, Virgilio, oy, hagbay rag nahurot imong kwarta, karon na reklamo. Usa, hagbay na, ha? Asam na akong kwarta, ha? Asa? Hala, kana din gipamalit ako, kanang gipang groceries ako. Nahibaw kag pila na tanan, ha? Balik 5 mil na kapin. Nangita pa kag asang imong kwarta, kana mao na imong kwarta. O kinsa man day ng kwarta nga imong gibingo. Ako ado. Diin mo ka na. Daog dako. Mong ayaw paghilas-hilas diha, kay dili na imong kwarta kasabot ka. Day. Muna kong problema ron. Kay murag na buang nas binggo niya ko asawa. Unya, siya rin nagkupot sa kong sweldo kasi may mukubra. Kay kung akong balibaran, masuko man. Unya, pakawawan ko dito sa pisina. Moingon na siya nga, ako kunong giabandonar akong pamilya. Wala ko nung kumusuporta nila. Saan man nila ako? Unsa may akong buhaton, ani, oy? Mulaya sa lang ako sa mua. Di ko natabagi ko na ko ninyo. Unsa mo ko mo ipasultihon? Barilyo. Hello, Ate Bray! Hello, Goliath! Ay, adlaw! Sa katusang mga dagko, para di kayo magluya sa itong kalawasin ng trabaho na to, inom sa tatang SED Liniment Coffee. SED, ako anong limitan? SED, Panyawan Coffee Mix. Ito SED Liniment, ibo ng ikape SED Liniment. SED, Panyawan Coffee Mix. Bao na siya, mao na inom na to, inipaduong na to dito sa ato trabahoan, the best ka na. Minom ta na, bisag inigumag pa niyo, kanang mamahaw ka. Nga idungan na niyo pag-inom. Kondisyon kay kayo, ikapoy atong kalawasan yun kung mo trabaho ta. Ha? Alas 3 hapon, hindot kayo. Alas 3 hapon, o ka na. Inom ka na. Yung parisan o kuhan kanang pandesal. Pandesal nga, malunggay. Asos, labi kayo, tipre. Okay? Mamay kape ko na kailan nga bitter pero magkapa-better. Oh, bitter nga makapa-better. Mao na siya. Salamat kayo. So, okay, tipre? Okay, og pasalamatan ako Goliath ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka doon ng Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas at sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw, katulus sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na danog sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inik pa ni uto ni mo maod hapon, usag hapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka magkaon sa imong paniudto. Maod hapon, inikaon ni mo sa imong panihapon, inom na sa gadanog sa kakapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ug alang ni atong na problema bahin sa kidney ug UTI, di na taang mahadlok.
Tungod kay duna na makapalibyo, makatambal, makaayo ng atong gibati bayan sa kidney. Kini mauang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na ito mga isunan kami gamit sa ito ang Said Liniment Oil. Thank you kayo ninyong tanan sa paghimog number 1 sa ito ang tinuod nga muwagtang sa panuot. Pabaol, panakit sa kaluwasan, barikos, wins, katul, kutos, kabataan, paso, sakit sa atong dapi-dapi, haplasan na itong Said Liniment Oil. Katul sa ito ang athletes po, haplasan na itong Said Liniment Oil. Unya, kaning ato ang mga barikos, haplasan Said Liniment Oil. Kaning ato ang mga dysmenorrheas kababayanan, haplasan na itong Said Liniment Oil. Aron di na ka mag-antos. Mga Said Liniment lang yun na ito paliton, pero kan ang tinuod nga Said Liniment, nga na to mapalit sa butika. Di ba, Kuya Gili? Ato lagi sa butika, Gams. Ang Seed Liniment Oil, mga igsoon, mga suki na mong tigpaminaw, tigamitan na to sa epektibo kay nga Seed Liniment Oil, ato lagi na to mapalit sa butika. Wa yun nas gawas mga igsoon. Kaya gusto gali ka nga ato mga panit nga kondisyon pirme, Seed Liniment Oil, ato ginas butika na to paliton mga igsoon. Og dili alita sa Facebook na lang mga igsoon, no? Mga amiga na mo tanan, amigo, bisitahan ninyo ang page Seed Marketing, no? Kaya type ninyo ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot mga higala, atong ilike ang page na yun makita ditanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po dato sa Shopee mga igsoon, no? Ha? Atong inibalik-balikon, butika, o di gali Shopee ta, ato na gina mapalit na to ang original na to nga Seed Liniment Oil, no? Para sa gibot sa itong mga suki, no? Sila si mga kulina nila, Kaya sa subag dako mga ngilay kay ni Polos ginit gamitan og ganang Seed Liniment Oil, magluklok-lok yun ni sila. Rabi Kulina og si Riz Kulina og si Felix Kulina. Gabs, daghang kay salamat sa inyong pagsalig sa atong bantugan kay haplas epektibo Seed Liniment Oil. Thank you, Sam, sa tumating gamitan sa itong celebrity ko. Di kami yun soap, no? Ang itong pagpagwapa ng mga sabon alam na itong mga kababayan. Ang bisa sa mga kalaki na mga kabataan. Celebrity ko, di kami yun soap. Abi ninyo, ano na kinisangkap? Glutathione, papaya extract, natural moisturizer. Kung inyong palit magpabilin nga hamis, ingon man, kutis, artista, younger looking, o nga maintain kita sa paggamit niya atong celebrity coaching beauty soap. Gagikan kini sa Seed Marketing. Dili kita mapalda lang suroy-suroy, ha? Hinuon, pangitaw na to kini sa butika mo, tana lang tanin nila. Dula mo celebrity nga sabon. O, araw na po sa ingon, dili ka mo makapalit og fake, no? Labi na kaninyo din, ano, kani atong mga staff o mga ladies din sa Everest Style Mart, dito sa downtown area. Ma'am Dina, Giselle, Fatima, Savannah, Janen, Elda, and Jalen. Minto na mga, before the report sa atong duties, ligo sa'yo, sa Celebrity Coaching Beauty Soap. Thank you. Okay bang, Ate Pres? Si Ate Pres, nagkutaw bag... Okay, nagkutaw bag yung pipi tablia. Oo, di ba? Ang nagkutaw ato Said Liniment, Said Panyawan Coffee Mix. Ang ato sinder, si Dudong Berhelio. Kini Dudong Berhelio, bam, ang ato ang sinder, ko ari siya, ang iyahang asawa kay Sugarol, di ka kasabot, grabe ka, gastuda. Ano na? Gastador. So, yan, wapay linong ako sa hiling Wapay abot. linong agining abot. Siya pa'y mo kubra sweldo ni Berhelio ato sa pisina. Pakawawan pa yun siya. Kaya nun nga, giabandon ko na yung anak. Ayang pamilya. Lisod kayo niya karon na problema si Berhelio kayong ang kwarta lagi ihurot nagsugal anang binggo. Nagyod, tinuod na, nagyod nabuang yun anang binggo. Ilad-ilaro. Nahon sa natin ay pagpaambit gulyat para natin. Sige. Tayo, no? Kung Sige. ari ka sa Sirach 25. Ay, sorry. Excuse me. Sige, iba. Kung ari ka sa Sirach chapter 25. Kung ari ka sa Sirach chapter 25 verse 16. Mas palabihon ko ang pagpakigtipon uban sa usa ka leon. O, mat Usa to? Usbo na to, ha? Oh. Usbo na to, ha? Okay. Oh. Sirach 25, verse 16. Mas palabihon ko ang pagpakigtipon sa usa ka leon o usa ka dragon kaysa pagpakigtipon sa usa ka daotang asawa. Diretso sa verse 20. Ang usa ka bana nga hilumon, kanay mo igot niya gamay kay kada yawit ang asawa may mulabaw.
Ang usa ka bana nga hilumon nga may asawang tagaw-tawan. Di sa maayo. Sama sa usa ka tigulang nga nagtungas sa usa ka bungtod nga balas. So imagine nimo, usa ka senior citizen unya imo patungason ngayang agian puro mga balas kanang puro mga kanang baas sa baybayon puro bunbon kana ra bang inig lakang nato sa bas gulyat natong tiil bubalik diri sa ubos. Nig-agi naman ng bas, nigtagas mo na yung mga bas. Okay. Ang tagaw-tawan o ang banang hilumon niya, asawa mo tagaw-tawan, pura kuno ko sa ka senior citizen nga nagtungas niya mga balas mo gitumban. Di ba? Di ba kuirog ka sige ka magkaus-os. Sige, si Ate Pres, sabi ka sultin mo Ate Pres nga kaniyang asawa sugarol kay bingo mahurot ang kwarta Ate Pres. Wali nungag. Why linungag? Saan mo anak, be? Asawa? Iyang asawa, sugarol bingo, ang iyang sweldo, mahurot na lang kay duwag bingo, iniguli siyang banaw, why linungag? Ang iyang pambada palungagon saan mo ano? Galing ko lang banay. Mulaya Yaba ko nung biyaan na isaw. Ilisan, uy! Bilisan bitaw ako ani bilisan ko ni. Ilisan! Bahala na kayo sa waha ka. Ihok ba nina ko sagdan? Ang tinuod sa. Tinuod bitaw. Batal duhay pa sa tada. Ala, Ihog yung masagdan gulyat. Choker ay. So mo yung paghugog ng masagdan, di ba ganun makatikang yung mga asawa? Dito ba? Ikaw kung latahan kang Lisa, tayo dito lang. Sige, kada adlaw rin na Lisa. Si Lisa may mong... Ano si Lisa, may example? Example Di, ba lang? example ka mawa. Musimang ko lang, ha? Ay, simang. Bitaw, siya pa'y palungagon, siya pa'y pagkataminos mga trabahoon sa bahay, gikan siya sa trabaho, Oo na, apoy oo. kayo, imbis na nikabot, sukara na lang ang siyang asawa, o sa'y sudan, o sa'y pagkaon, o pananglitag mula ka mga asawa, uban, sandukan daan, tabunan na lang diyan, usa ka ng tabun ka ng plastic, nga mga lungag-lungag, tabunan na, muukab na lang bana, og mga on. Ingon na lang kabot sa bana, siya pa'y mulungag, Gipana po na sa bana. muna ningin sa iyahabla kaning biyaan, o ako sa kong ingon mas, Teres, ayon man si Ate Priscilla nga ilisan, ako, o kanang, pwede dili, saan mo ilisan dong, pero, disiplina, ha? Bitaw. Kana. Ako, Ate Pres, ako, Ate Pres, panggaod yun na ako. Lutuan ko naglami kay kanang sinigdang bitaw Ate Pres, kanang blaton. Sa ato pa, ikaw yung maluto. Blaton ni mo bayong baboy, niya, butangan mo butig, repulyo, tanan. yan. Luluto lagi ko Oo, kanang radish, ana, tanan Oo, yun, niya. isagol, niya, si espada, pakaon na niya. Pero imo tong gilugman Abo. og dura, baboy. Abad. Dura pa, lugnan mo dura. Para, Dura para Parahilo silang ka pa, parahilo silang ka. Uy. Ako ana, biluan. Gobya di mo. Ang dura sa mulan, kaya asawa mang no isikel. Bitaw, ay ayaw na nagbinawangin mo asawa dong. Di, kuha nila. Pasabtan na na siya dong, Kampagi Berlin. ba? Oo. Pasabtan na, nga, dili na Yung- mayo. Di yung ba na segundo- asawa mo ta? Pag anad, di ba? Oo. Ako mo yung ngita para sa ato ang Mauna. panginabuhian, day. Oo. Iyahagin ang butangag ngipon ng iyang balao dahil kaya nang inigabot bitaw niya sa naglakad ang istorya nga akong namatikdan. Sige yun siyang paningkay, nagabot sa bana. Maulay. Bitaw. Ang bana yung si Kuya, wala ko sa ito! Lero ka Ano ko ibiya sa Berilio, Ate Pres? Pero sige lang nung sabtan na yung asawa, makasabot na madugay daw, Berilio. Pasabot na Ako ni mo, sa ilang role pagkaasawa. ako ni mo, abi ni mo, Virgilio, ako, bayot man jug ko, pero Bayot, ikaw? may na lang tong linya nga ako nadungog gikan sa ako ang boyfriend. Oh, sabi niya, boyfriend. Oo, niya siya nga, matay ba mo, wag kita buhat ko sa ani. Nagyon sa mo. Ha? Nagyon sa mo. Ay, dahil makutana ay! Ka? Dili, ka na bang inigabot nga kanang dadanas mo siya makaon, kaya ba sige gutom siya, dadanak ko siya grabe nga alcohol. Dalan mo kamuti. O, gikan siya nagtrabaho, kay panday man siya, di na lang siya manghunaw. Nga na ba? Ay mo siya dadaan tanan niya na. Ba, kanang pagkaon, kamuti, anak. Oh, yan kanang dadaan ko siya kanang sweater baron kay magmotor siya, kadang lang siya mag-sweater kay maglungsod kay init. Mga ingon na bitaw. Magdasa kang mantika. Oh, simple ra po nga na, ha? Sal? Usba-usbalan. Magdasa kang mantika. Wa, magsugba raman siya. Salamat mo ka na agad dito naman nun. Kura ko ang puzzle, Tihon.